Si Apulos. Gawa Kapitulo 18 versikulo 24 hanggang 28. May usa ka Hudyo nga taga Alexandria nga miabot didto sa Efeso. Ang iyang ngalan si Apulos. Maayo siyang manulti ug daghan ang iyang nahibaluan sa kasulatan. Natudloan na siyang daan sa pamaagi sa Ginoo. Mainiton siyang nagwali og gusto ang iyang mga ginatudlo mahitungod kang Ginoong Hesus. Apan ang bautismo nga gitudlo ni Juan mao lamang ang iyang nahibaluan. Wala siya mahadlok muwali sa simbahan sa mga Hudyo. Pagkadungog ni Priscilla ug ni Aquila sa iyang gipanudlo, giimbitar nila siya sa ilang balay ug gipasabot pagayod nila kanya ang pamaagi sa Dios. Unya sa dihang gusto ni Apulos nga moadto sa Akaya, gitabangan siya sa mga tumutuo sa Efeso. Gisulatan nila ang mga sumusunod ni Hesus sa Akaya nga dawaton nila si Apulos. Ug sa pag-abot niya didto dako gayud ang iyang natabang sa mga nahimong tumutuo tungod sa grasya sa Dios. Kay ligon gayud ang iyang mga rason nga gikan sa kasulatan nga si Hesus gayud ang Kristo. Wala gayoy mahimo ang mga Hudyo sa pagpakiglantugi kanya taliwala sa mga tawo.